Magic ko. Katawa ka. Naglaingat ang magic kita mati ani. Sige. Pagsinjek sampay. Depak. Iglayan ang magic ka. Among ti magic na dyan. Datoy jay ima. Ay, lakay. Ampay manang. Ta nabasbasa manang. Di pagindaan ta. Bakit? Di ka matagaray baka mangagdagiti ka ruba na eh. Ano apaw? Nagpay sumot. Talaga nga, maritis ka. Kaya, ang tagtagi na pa garod ka no, kampay, diba, kahit nga umisis buak. Kaya, tangadram mo ilang ta, nayis bukaw, hindi mo ilang may ibusan. Amo mo na, tayo si Marono, bakal. Ay, dayta ang arode kung kunada nga dream come true. Bayuot. Lakay. May kamantoy. Kaya, nakukwag ka. Basta. Itay. Ay, wato nga lakay ko na yan. Na, itaman pa nga nalailo ka bakit? Malagip ko karo di suro-suro da di kapilya. Ara kupong ka no, ti problema. Ara kupong ka Baka iting ka kumamagdigo sa tanay, baka damdama, dato'y dagi jay bunggoy kaon. Dito'y kami ngagmi-meeting amumom, ti Ramidam. Nakauray ka mo alakay. Pakalkalpas ko lang nagdalos kita paraangan. Kenwan, amok ti Aramida. Amok ka sa puno niya palagipan. Amok nga kunwari undernak. Siyak tagluto, siyak taglo, siyak taglaba. Yung kunwari lang. Lakay. Tay, Ang mamum ni Bakit Kunseng? anti tagat tanay? Oo, nadya da dyan ti masungad ngay. Kaya? Grabe gayam si ka. Hmm. Grabe ti panangipayat-payat na ti pada na nga tao. Dapat ta permi ti baknang nan. Panpanakil na mutin ta kinabak nang nang ka permi mutin ti panang badde-badde na ti pada na nga tao. Tay, Mark? Ipalastog na siguro ti kinaado partana. Sa bagay agro-ro pa ngamin nga dapa. Ayaw, di ba?